aso. Asa may dali nang suman biko. Nagbabad naman kukuan. Suman na naman. Ating punta. Tagay Luswan. Diri. Diri tagay Kus ni Ruta. Wala dyan ka, paabot sa kusina. Okay. Kadalas gawas, na naman eh. Itong naglami lingkuranan. Uy, kinero. Magan yun ang pan. Dali. Itong tos lingkuranan. Lain ko sa likod na. Balde ba? Itong naman eh. Nadang matabo hinuwan ah. Kanyang lingkuranan na zona. Kanyang matabo. Na, majabuhin nun dia. Ang lingkuranan na tiri. Na, bala mo. Lingkuranan na tiri. Bali man katir. Lingkuranan. Ano kusina? Ang kurami! Buing oh! Kurami oh! AI. Ay, si Kuya, ano ay mo na po ang apin. Ano ni ko pachas? Bayas. Sabi yung gawin, nagkuha ngayon. Wala ako natin! Wala na pinigyan. Kadudog! Sisi kagubtan. Mangga. Lain may kaguptan mangga. Mangga. Dani. Mangga. Halway ko. Mangga lamaw. Mangga. May kagubot sa mangga. Mura magkapajas. Kagubtan. Eh, hindi ka kasi ko eh. Dani, magpupunta ka. Tigil ko. Anong pupunta ka sa mangga? Uy, nasa ba mo? Uy, diri ako mo na, diri. Naping ko ka. Imo do. Kuya, driver ko na. Driver, 5 na. Ka na. Ang kanan ay nakupod pero bahin silang dudo. Ano ka na, Nay? Lagi ka kuha na. Kana, mo sulang naman na eh. Ako ni. Ka na na ina. Kagubot. Ilang mga naong. Yes, anawan din. Wala ka tiri kinadaan. Bawa man na, Day. Wadyo ko nakapili. Miskin di ako nakatubang. Aral ko ang manangimo. Wala. Wadyo ko kapili. Ngayon ako'y naunang kita. Kinadaan. Oo. Kita kan. Nipalit sila din nga nag sa kabuk 200 kapin. Kiniluman. Ang malaki balit sa. Salamat, Toktok. Exhibit. Kita, manggahan. Parang ato na ko sibo. Naman ito salin. Ay, kaso. Alam mo, lagi. Ilang mga naong. Yes, anawan din. Wala ka tiri kinadaan. Bawa man na, Day. Wadyo ko nakapili. Miskin di ako nakatubang. Aral ko ang manangimo. Wala. Wadyo ko kapili. Ngayon ako'y naunang kita. Kinadaan. Oo. Kita kan. Nipalit sila din nga nag sa kabuk 200 kapin. Kiniluman. Ang malaki balit sa. Salamat, Toktok. Exhibit. Kita, manggahan. Parang ato na ko sibo. Naman ito salin. Ay, kaso. Alam mo, lagi. Hala tiri. Jole, gawapan ko ni mo, Jol. Gawapan ko ni mo. Hala. Nasa ba mo? Nakakalit! Hindi may buhian. Wala na yung buhian. Nadyo buhiin na yung juha ka mawa. Hala. Ang nga kayo, bibutang mawakan. Kuha rin dudo. Wala magibing. Wala lagi. Wala, abi. First time, nagkukunan ni. Kasi nasa area. Kita
Nakita na ko. Katawa kong Coco, kay ganyan si Coco ba siya? Dagaan na daghan mangga ba? Ikaw nga na rin ko, ingin siya nga. Asa, kung saan mo pag-ingon nila, kung gikan mo, siya maayo. Ang tapos siya. Pangat, mama, ikaw ko. Isin sa video ni Coco. Salamat ko lang kita. Kanya ako, dili. Dali ko ng tanan, ni. Naghiwa, oras, gay pa ko. Ay, tagsa. Iwat, sige mo, manggali mo ko. Sa. Salamat ko ko. Sige, hawin mo tayo. Ko! Nasa? Aman! Tayso! Eh, video ko na. Video ko lang lang ako. Tayso, ay, video ko na ko. Manang kita mo siyang reaksyon. Hela, makaman dud. Mana ka karut ay? Ikaw jalingan iyo latir nami ako. Ako magbuya na kan gibu. Dari gibu. Asay sud. Dera. Asa ka ni magkahain? Libog ko, Florida, bitong nga. Florida ni. Di, Di ko jalingan karon pa mo ko kita jud first Wanay time. ko, wanay aslo. Di, Florida lagi ni. Wala ni aslo, magmahin walang kami isa. Kasi Sao nang hindi ni mamunga na niim. Kadaghan na ni mamunga. Kadaghan. Nakabait ba to sila niya nito sa Carmen? Pero di nga ni kadag ko Dagko gamay-gamay di jud. Ang kani? Monica, ang satang nanay. Mataga ko yung si Tayo. Karon? Wadi mamunga silas na na. Hala, ato ta. Nagpili-pili na ba jud ko? Diyan ko kapulis kinamakan. Nasamay ko ha. Ano sa tama to kuan yan? Ginsa isa kani? Oh. Na! Na. Tawa sila na! Maisa! Tawa, mga ama! Na! Salamat! Kuko! Ano ko ama na? Dako ko sa kuya. Salamat! Let's go ko na na. Amay pay. Thank you. Abo na yun! Hala, Ang sala? Mora ba na si Kuya? di ang napilian ang bisik ni. Okay ba? Di? Ako may ginagamihan? Kananay. Hoy, ako may kinagamayan ah. Kinadabungan pa jud kinsa nagdabungan ni. Ano di ko na nga dabong pa man. Winner! Yes, yes. Naglami sa dabong. Nakunog lami sa dabong. Ay, ginoo ko na pag-abot na singgit-singgit sila eh. Palawa kayo naglamaw. Mama Coco. Hindi oh. Prepare na ko. Suman. Para sa morning, Tuesday morning. Mayo 12 mo na nigadlaw karon sa among panagtapok sa Putlongkam Elementary School. Kita-kita nas mga classmates o batchmates. Nakay naggama mo kong suman, like ang florabil na ni. Siya na ni. Hello, good morning. Tuesday morning, May 12, 2026. Moron adlong takdo nga niabot na magkita-kita sa mga classmate o batchmate mula 1960 tama 2026 kami batch 81 May sa ako
ko. Kabaw sila sa promise, sila po. Sila Belisa, sila sa Mazuli. O kung ano nangyayari sila. Kung napatok sila sa upaw, apel to, ano dito, Herlin, apel ang tato. Sila sa kawan, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100, 101, 102, 103, 104, 105, 106, 107, 108, 109, 110, 111, 112, 113, 114, 115, 116, 117, 118, 119, 120, 121, 122, 123,
AIDS na laman taan yung kuan, piluto sa dahon. Lamig AIDS na naghani kaya na ikang bromid ani. Maraming nga. Abtan sa ganyan galas 11 gabi. Sa mga batsmit. Sa bats 1980-81. Ito dari apa? Ito mainit. Libre. Nah, ito ko rin ni. Oh, good morning, amang engineer. Oh. Salamat sa Ginoo nakahits me. Minsan na lagi ka? Papaw, yung sabaw, dito pa na. Sa Tagbilaran. Hello, good morning. Salamat sa mga engineer. Beto Daso, Ayoban. Makauban na ito ng mga vlogger, oy. Narakay ko sa akong classmate. Igago, pag midani, dubli. Ayuban ang Ayoban, Beto Beto Daso. Sikat na tag pinakalin na din. Ano naman tabutin mo sa lalit na ta? Manilatas ko, ano? Skulahan naman, ay nagwag, minsan sa mga abot. Skulahan no? Oo, tasa. Ito na naman tamagwat sa barangay mo. Ano sinutas parang kayo mga? Mayaman ka ajo. Nagmisa, nagsimba. Ito nagmisa. Oo, makita na doon nga ko. Ano ka tira? Oo, bitang mo ito nagmisa nalit. Eh, Mapamaysugod siguro. Wala ay, nagsiti nagsuga din na ra. hindi Nasungapit na. ito Talingon taluman. man na to. Kapit na to. Di rin na mag-abot tayo dyan. Nakuan. Murag manukad man siguro sa skulahan. Diri siguro. Di, eskwelahan ko no, di babasag program, Zol. Ano, uniform man sila. Kami, open me. Uniform man ni. Halaga na ito ang classmate Pink man. Sila yung balon diri, oh. Ano lagi manukad? Basa. Di, eskwelahan siguro mo nakadagparid. Ano lagi na? Sa mali ako, Ali. Wala siya to, ah. Kasi ka malakay. Mas mimin. Wala mimin punta. Yes, mimin dari.
Lain mo itong kulura. Lain to. Si ano? Sila na lang nagturo, ana. Oy, Elsie ma! Ano? Magbihis ka na. Gana mo ko obra ko are. Are na ko. Ano mo sakay na to? Oo. Alam, kaya naman patay ko. Nakakal pa na rin. Sige, sige. Ito sa maning driver dan eh. Dito pa puro. Ito sa maning driver si. Kaya basig na pa yung uniform. Medium na lagi. Laog na ma'am, laog. Panganay. Panganay. Panganay rin. Si Ma'am Alicia. Si Ma'am Alicia. Ranini. Hoy, wala ka ila. Wajib debit ako. Hala, hoy di pa pud nga. Ang dugajan na gadyo kung wakay. Pila kayo? Wa ta magkita. Sa man ako no. Hala, 58. tanawa. Mura ba Naggraduate pud na kami, bata. naggraduate. Oh, Ginoo ko, madibita po inani daytang magka. Lagi. Pagbag sa inani kay arang bibuha o Susag ako, di naman ako mga Arang bibuha. Di naman Bitaw. kasi sila na magsigain. Anim na mo, ma'am. Nasa lisidad to. Tara, atang bitbiton. Today's touring and much awaited first Grand Alumni Homecoming of Putlukang Elementary School. Karong adlaw, dili lamang kini simpleng panagtapok. Apan usa kini ka selebrasyon sa panaghigalaan, panaghiusa o mga haldumanan nga nagpabiling buhi. Bisan pila na katuig ang nilabay. To officially begin our program, we will request everyone to please rise for our opening prayer to be led by Mrs. Teresita and the people. Yawang ang katulang talo sa kasaghan. Atong ipahinuha. Mo ni kamong pagkaon sa kuan. Amang mga tampo-tampo na mo sa amang batch 1981 mo ni maha ay utsi ay spaghetti nay sapayan og biko og suman. I-share sa iyo mga grasya. 5,000 pesos from Sir Danilo Aton. Apa? Bali na ako. 4,000 yata ni Sir Rendan. 1,000 mga Sentabular yung marketing. 500 bus 1972 care of Manluna. 1,000 bus 1972 care of Merian Show. 1,000 Venus Sisters. 1,000 Harlem, Bakang the People. 1,000 from Madame Lilian Akas. 1,000 Anisito Antisi the People family. 1,000 from Manager